So alright mga kamaps no, so karon ato na nakuha nga to ang motorcycle no, gikan sa ato ang pagka-disgrasya siguro mga 3 days na ron. Mga 3 days na after sa ato ang motorcycle accident no. So ako na gikuha ang motorcycle dito sa station. O paano yung itsura karon kamaps? So grabe siya ang damage. So ang kato ang sa ilaw murag mga wire. Grabe kamaps. Ito murag matubay-tubay begini siya og cover kay sa ato ang ikuhaan o financial nila. So ako ipakita siya kamaps kung saan madami sa ato ang motor. So mauni siya, telescopic, bali iyang telescopic. So di na gini siya mata, siguro ato ang paliton na aning mga kamaps no. Ang iyahan na lang inner tube ay siguro ato ning iyang outer tube niya marag opera siguro ni mata repair. Then sa ilang mga part so nang ibot ang wire no, nga bungkag diri sa ilaw. So atong i-try ini unya kung ato siya i-try unya kung say pwede na to maayo ani. And then mga kamaps iyang radiator. So na-check na nga utso na. Utso tungod sa impact ani nga likit. Then iyang exhaust. So balik ko. Lang din bawag niya ang mga screw no. Then dire sa upper nga part so bukas ka ng cover. So isa sa to ang kanang tuhon hindi ko opere kay sa ilaw mura wala na nang abuak na nandun sa iyang malak. And then dire sa likod mga part sa kamaps no, dire likod sa part dire sa iyang tungan so opera dire wala rin na ang pag-impact so wala siya natao dito sa likod. Wala ay problema dito sa likod na side. So ang pinaka wala gid niya ka mag-control niya so naman din sa gitna pagdala. So mali ang pinaka mga part radio damage na to. Then sayang headlight wala na naon sayang headlight. So wala rin at sa diri sa babag gamay side mirror wala na. Buak na tanan so okay ra ni siya kay marami pinakabrato nga parts siguro sa motor. And then iyahang front na cover so buak na sa ilaw mo mga kamaps niya. Then dire nga side maog gyapon radiator niya na-elect gamay so dali ra tanin natay para soldaan So, and then yung side, tanan cover mga kamaps, left and right. So, buak tanan. Then, iyahang ligid, yantas niya. Medyo na i-crack gamay dire sa ubos. Akong gitangtang iyahang kung ano si pangan ani, ihim guro ni mga kamaps no. So, bawag siya. Pwede siya, pwede guro na ito ma-align ng balik no. Pero guro mo siyang propon ay gusto meron siya parang parang siya nabawag gamay. Then ang iyahang ligid condition na siya ibot lang kung wala pa kani siya na utso mga kamaps no. So wala pa rin ako ma-try, wala pa rin ako ma-check siya karon. Pero tanan ako mara condition na ni siya kamaps no. So iyahang butterfly mga kamaps mura og nadukko mura na doktor siya pero sa kuan ng mga kamaps no sa iyahang dilapit na side sa punuan niya mura siya og na kuan gyud sa impact siguro ni tug lang kung rasdanan pa ba rin nato siya ato lang siya itim mga kamaps. So karon atong ato siya pungkagon mga kamaps no arong ma-check jud ato unsay makaya nato nga pwede natong ayohon ani nga motor. Sayang no mao pa niya ako ang pinaka the best nga motorcycle kay san pagtapali og ang baha ani tigat ni siya mga so katakatawal na tani mga kamaps no bisan sa problema nga atong giatubang. So napatay mga problema nga angay sulbaron sa ato ang ka-encuentro so sa problema na to. So karon mga kamaps siguro mga next week suway na to magbiyahe ta. So atay motorcycle atong gamiton ani kay magbisikleta sa langdang mga kamaps para nalatay extra nga income. Sige nanay siya kamaps ato na siyang bungkagon ug atong tan-awon ug unsa may makaya na to sa may mga makaya na to nga pwede na tong ayohon
So atong i-check kung andar pa ba ni siya. Ato tanaw kung wala pa na dami siyang iyang isiyo ani. Kung lang sa siya diri basta naa diri murag isiyo mao ni siya naa diri nga part. Isiyo o sa siya murag regulator guro ni. So dili ko expert ani motorcycle pero at least natay kamahuan ng gamay sa pag-repair. Pero about sa mga parts, kung unsa ni siya nga parts, pero basta mga kamasak nga ibawan isiyo o regulator na adire. Pero ato siyang i-try og ayon na kung pwede pa ba rin siya. Kumaon ni kamak. So bago ka ibawa ni mga kamax no, palihog ko comments ninyo kamax. Palihog ko comments niyo kung unsay mga pangan ani or mao ba ni siya iyahang isiyo and then mao ba ni ang regulator. So sa mga expert diha mga kamax, so palihog ko comments daw mo kung unsay pangan ani dire aron ato mapalit. Mao ba ni ang isiyo or kini ang regulator or mao ba ni ang gitawag og isiyo. So dili ka pamilya ani mga kamax pero murag sure ko nga mao ni ang isiyo kamax. So palihog ko comments niyo kamax para matabangan sa tuloy niyo daw kung saan yung kuha na. So thank you. Kung walang pagkikita natin, bawal naman sila gawin.
leaking man.
So karon mga kamags, mao na ni ato ang itsura karon sa atong motor, no. So ato nang gikuha ang ato ang unahon og repair. So ato ang ball race diri. So ang bearing ani nga trongko niya. So ato nang itangtang. So mao ni ang itsura karon. So ang lawas murag okay na. So sakit-sakit na lang sa lawas atong paminaw karon, no. Ato ang mga pangos-pangos sa ato ang ginagmay nga kuan lang. Ginagmay ang mga pangos-pangos, so madara. So yapit na lang ta mga puhon kamag, so unsa na resulta sa ato ang motor, no. So siguro basin mga next week. So basin makabiyahe na ko o atong motor standby sa lang. So mangita sa lang tagpaagi kung isa tong pwede nga ibiyahe. Siguro basin magbike sa lang taani puhon. So alright kamags, no. So daghang salamat sa inyo mga suggestions, sa inyong mga comments nga unsa may angin akong buhaton or sa mga ako mga pangutana sa mga nakatubag. Daghang salamat mga kamags, no. So amping mo tanan